Hello guys, good morning everyone. Oh, atong bata ning tungtong sa lamisa guys. Ang muta ani, na muta. Bi muta be. Muta ang bata namo, gimuta. Diara. Kaya na sa lamisa magpatong guys kay kuan man. Bugnaw. For today's vlog day guys, kay mag-general cleaning day ko karong adlaw guys kay kuan kaning murag simana naman siguro ko kapin wala ka general cleaning nga ako alang limpyo kay kana lang mild lang nga pagkalimpyo dili as in general karon mag general ko tibo ka kung limpyuhan gikan sa bintana mag-change ko mga kortina ang katong bedsheet na mo di sana ko to ilisan kay bag to gilisan naturang niaging adlaw na mo gilisan diri tanan tibuok dayon ugma siguro nindot unta ikuan karon sa gawas o ilimpyo kay walay init. Pero unahan man ako diri sa sulod guys, so ugma na ko didto maglimpyo sa gawas namo guys, mangguna ko didto. Magpamutlo na ko ang kaning mga kuan kaning mga kalamunggay pamutlo na ko. Ang kaning unsa ni? Ayaw. Pamutlo na ko ang kaning mga sagbot sa tubangan guys kay magtaod mi og CCTV karong next month guro kay dili kani amo ang signal karon guys kay hinay siya ba smart man gud amo ang gamit diri so amo ang ilisan og PLDT ang amo ang signal di are dayon karong next month pa namo pa ilisan ay mi magtaod og CCTV kay magtaod ko diri CCTV sa sulod og dito sa gawas among itaod kay para safety gid ta guys ba kay perminti be mi wala diri ni banana si banana work usay ako mulakaw ko so wala mi permi nya murag daghan na gid pun maka labaw na karon guys kay kaming na hapit na ang December beer na baya ta so magbutang dita og CCTV bisan pag natay mga dugidog sa gawas guys kinahanglan dito tag CCTV dayon magtaod pud mi og solar dira sa gawas kay nagkuan kog solar kaming na pud ang solar so kinahanglan ginato ta nga limpyo ta dito sa gawas sa tuang kuan nga wagi mga sagbot para clear kayo ang gawas makita sa CCTV. Dayon karon guys akong buhaton una is manghugas kog plato guys. Diri na ko ipatong ang ato ang camera. Na, agoy, ako sang tarungon kay nagkuan man daay ni ang stand. May lagdi ni matumba na. Maghugas ko daan og plato guys. Aya kani kuan man ni trapo sa kanang managhugas bitaw guys kay para masulod sa ref. Kani ang sakamot ni siya nga trapo pero dili ni siya hugaw guys ingon ani ra gyud ni siya kulog guys sa kadugayon na sa obras di gid siya kuan ayon karon ato aning trapuhan diri asa man to kung trapo nga yelo para gayon trapuhan na to ni daani kay nangaon ka ganina ako mga babies man na sila pamahaw guys ako pamahaw maginom pa man pugpug ka ng bayabas pud guys muna nga anya ako mamahaw dapit kay wa pa ko kainom og bayabas wa pa man gud na init akong bayabas pero sige lang mainom na lang ko balag dili init okay ra man gihapon ni siya dili nara kung gipatungan aning kuan kamera ang atong kuan sa bayabas kay maginom na lang ko ani hotdon na ako miginom kay nagkuha naman po kog bag-o guys kay para lutoon na pud nako karon ay nahulog ang mga dahon kani panglabay na nako ni mga dahon di ara kong gikuha bag-o para unya na po na ko nilutoon kay para unyang gabiin ako so unyang gabi rin ako nalutoon guro o ato mga blotter-net nagkuha po ko og blotter-net na to nagkuha po ko og serpentina kay si banana giubo nag-inom magyapon siya og kanang tambal guys pero ako ra gyapon gikuanan og herbal leaves kay mas maigi tong naay herbal leaves yang ubo guys unsa to kagahi yang ubo guys nahumok na yang ubo guys basta serpentina guys dali ra kayo mas una pa na kuan iyang ubo na ulian iyang ubo kaysa kadang tambal nga gipalit sa pharmacy to nga giinom na ko siya dali na imong tambal nga gigamit gipalit sa pharmacy inom na anang kuan herbal mo tong giandaman na po nako siya og anang herbal ara guys ang atong bayabas inom na to
Lami man gud ni siya imnog init-init guys kung bugnaw na kay murag lanto. Maghulat din tag 30 minutes guys ay hat na magkaon. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Ang taas na asaw 1. So karon mangita na pud tag ato ang tungtungan. Ay ako na lang ning ikuan ang kuan ay kay para mahugasan nako tanan. Transfer na lang nako ning rice sa kuan sa plato kay para mahugasan nako apil ang ato ang kuan guys kani oh. Akong plano guys manglimpyo sa ako guys ay ako mga mukaon guys kay samtang nagkuan ko ba nag-inom pa kog bayabas kay yaguman gud ako kaon guys magtindog-tindog ko kay 100% mabusog jud ko ron guys kay ngano ay bulad na basta na ay bulad lagi mo na siya dili ko ka control sa kong diet guys basta na ay bulad na magkuan sa ako magkaon sa siguro pa man 30 minutes good food uy nya sayang pud ang oras so akong baton ani manghugas na lang jud sa ukaw sa ako ani ang sa kung istoryahan mura nang tani buloy manghugas lang sa jud ko ani guys unsaon man ni guys nga wala pa man tay kuan ani patagaan no kuan diri na to ibutang atong kamera okay dili against the light iana na to ng tagtaran dili man na siya mahulog ani okay dili ta against the light diri ang klaro atong agtang klaro king agtang ano na to kay mahulog kuan ang atong cellphone maimpas na nabusog ko sa kuan sa bayabas general cleaning today magkuan ko guys trapo ko sa tibuok panimalay nalimot man dito nahulog ay sa bunduan dayon mga manglimpyo kog CR guys ang CR na to gamitan na to ani guys kay para limpyo kayo tong CR magsinaw-sinaw sa kalimpyo ang gawas humanan ako og limpyo among tiris guys ang sa ubos lang kaya kuan ang akong limpyohan ako ang banwasan para kuan din wala man guy agas ay nindot man gutong naiagas kay mabrasan tong naay mga lumot sige man gug ulan diri guys ulan init ana di lumuton gid ang atong mga kuan kilit sa simento mao na nga sige gibrasan bin ako natong last month limpyo na bayana na ulan init di gilumot na pud kinahanglan na pud siya og brasan kay para malimpyo na pud balik gas na lang kudaan tanawa akong rusil guys ning kaon og kanon guys sa guay sudan narao muhat na pud ko unya sa highway kay mukuan ko agay mapalit ko kat pud niya tanawa guys itilap-tilapan hoy anong itap-tilapan man na nimo awan na guys itap-tilapan ang kanon guys gibutang ako sa lamisa pura ay iguto man siguro ni siya pagkanon sana ko ni siya rice wa na ako arba ning kanon na nabuang na napuno na ni laway ni Rosel naunsa na ni Rosel napuno na ni nimog laway larba ka nanot bras kay wa kay ligo kay taga ko ani kuhaon na kon ibabaw ani uy kay nanan ni laway niya yahat ning bataan ni di laway-lawayan man atong rice gutom siguro na siya. Ako man siyang giandam magpagkaon guys. Ni ara okay gutomon siya nara siya pagkaon na. Luoy kiksudan guys kay tinapa kay wala mi ka merkado para karon og ulan na pud. Unya oy mo ning ka man merkado na gid siguro mi ani unya oy dili pwede magsigilag tinapa kay pagiron guys usa pa kanang mahal ang tinapa may man tong isda ang sinilo kay bahalag tag 100 tag 70 dugay man say 70 ang kilo guys say 90 sa 100 pero dugay mahurot ba maabtan nila og 4 days di makasibra gid ta di pare sa tinapa guys nga ang tinapa kulangon pa ang isa ka lata pare karon kung naabrehan do ka lata
Pila na 52. Nya pag gyud pa ni hapon. 52 na agad sa 60 kapin. Yung panihapon na po, tinapa na po, o pila na, 100 na kapin. Sus, samantala ang isda, ang kilo, na itag 100, na itag 90, na kung barato pa yun, na itag 70. Unon. Dami pa ilahang kaon, kaya kung gimingaw na sa inon guys, kaya dugay na sila kaon-on. Sa merkado na dyan may unya, ay bahala na, ulam. Bahalag murag mga bahala guys, ug murag kanang kuan guys, bang mga piso guys nga sa katubnaw guys. Murag piso nga galumlom. Kuan na kita kay unsan among bao guys. No, wala naman ni dagan-dagan among bao guys kay na guba naman na. Ang ongot kay tungod sa dugay nang gatambay ba. Dagan na mo agi diri guys, mo palit ana among bao. Di man ako na ibaligya kay puhon og na kwarta maayo ra man na, mo andar ra man na, bahalag malata na diha pag ilare pag ili sa kaha anang malata na. Importante ang makina mo gud ana guys kay wala gyud na aberhen ang makina na sukad-sukad. Original pang makina na din usa pa guys kanang kabrador na siya guys, dili na katong if ay muna nga sayangan ko mo baligya. Dagan kay mo kuan ana diri magbalik-balik kay paliton nila. Ako ang balibaran. Akong ignon nga di man na maligya. Ngayon sila malata na diha. Bahalag malata na diha. Total, palit kag total na arma diha, di man na mawala. Mga ayo na kuhon, mabag-or man na. Anaon ako guys. Kaya balikan man jud guys. Nya. Mahal na baya kayo ang kuan karon guys. Ang bao-bao, mag-monthly na baya kag Utso City. Pinakagamay ang size niya. Samantala ka na mo sa una, ka na mo ang kuan. Among bao, nag-monthly rami sa una nag 4,000 guys. Ila to 4,500 man siguro. 4,500 amo ang monthly na sa una din. Ang bao-bao pod sa una ay tong bag-o paggawas gid ana guys. Naara sa mga kuan 100 kapin karon kay nana sa mga 200 kapin mahal na. Munang daghan kaayo mag-apas unya kabrador. Ang kalayo ra sa FI ug sa kabrador. Munang dagan kayo mag-apas ana pag ingog kabrador palito nila. Hindi naman na ibaligya eh. Dana ra na maulian ra na puhon kwarta re kulang ana. Kay na pala kwarta guys. Ako na ga-drive ana, ako na ga-service ana. Dagan kay mga silingan amo diri nga nangita og kanang maghatod eskwelahan. Nya, pila ang bulan tag 2,500. Ibutan na to kuan ako maghatod-hatod di naara gihapon koy kita doble kita pa ko na pa koy mga ipanghatod nga mga products. Ihapit ang products pag human og hatod sa mga estudyante pagkahuman di doble kita wala na pod. Naon og hatod ang mga estudyante naiha paghatod sa mga products di ra magansi ang lakaw, di ra magansi gasolina. Nya. Walay klase. Ito ta po ko sa atong gamay negosyo. At least ira kita mapas mo. Kay naara jud tay kita. O yagan. Ana ba? Diskarte. Kay naatag Pilipinas. Kay ang Pilipinas guys, grabe kayo kalisod guys. As in. Kurakuton pas mga politiko samok. Uy kay mga kuan tawon. Mga tawo. Naganto sa kalisod ang mga politiko ni samot og kadato. Na. Kay sila. Na, muna nga. Ay ayo ang Pilipinas guys. Samot dot ang pobre. Muna nga ang mga pobre, mangani kitang mga pobre. May ta mo diskarte, may ta mangita og kwarta nga mabuhi. Tala ang mga dato, sa tinang pagkadatoa, magtingin mo mga kwarta ipangbulsa pa. Milyon gyud, di gid ultimo.
mga milyon-milyon dyan, mga pobre, mga sinsilyo, gipang tigong, gipang alakansya, sa bakala ang mga politiko, ang mga milyon-milyon, gipang tago. Kamot ka pobre ang Pilipinas. Pareha sa ubang nasod nga. Ihay kay dito guys, librato kay pagkaon dito. Muna ang mga tao guys, sa layo kayo, sa dili ilang lugar, magbalik-balik, mabuhi man sila dito sa lugar nga dili ilaha. Samantala ang lugar nila nga, ini Pilipinas nga ato ang lugar gyud. Mapas mo man ta dire kay taon man. Rakoton man sa nga buaya nga mga palaptop sa politics, mga politician. Buhay kayo. Ilang. Ano lang, antos lang ta. Magulat na lang tag maka kuan tag mga politician, mga butaan nga kanang milaban sa mga pobre ba. Ana. Dili po na og kurakot. Nga kanang madato ang Pilipinas. Ana ba? Bugas, mahal paghapon. Bot na lang ng Pilipinas. Pwede pa lang mabalik mag-abroad guys. Balik ako eh. Saon man itong banana nga. Diabetic naman. Taas mong sugar ang biyaan. Muna, saan gaya kong banana, bisa diabetic na, trabaho gyapon kayo saon man, o di ko trabaho, pas mo man. Muna, pero yung diabetic guys, malgar man, dili man ka ng as in nga, kuan kay inatiman man siya. Wala man na siya pasagdain. Maunang, dili ra kuyaw. Pero di gyapon kumpiyansa kay diabetic na yan. Kinanglan gyapon mag-amping. Yung gana siya, amping nung nasa sayang pagkaon. Pero say, maibog, mukhaog, tamis, labonag na yung mga dessert. Tamis, babi na ako dali guys, dili ko makaluto mga dessert, mga unsa din na, kay akong yun na kana siya, kay maibog. Ibog siya guys, babi kaayo. Gusto ta magluto, kana bitong para kaon lang, kay nampay noodles, diaw sa makaronin, magluto ta mga kuan. Nakaluto kay ako man siyang andaman, ay ako man siyang lainan guys, o kanang walay condense. Unya, kana din mga kuan, di na tamis kanang mga ibap, ato ibutang, o kanang kuan, sani kanang cream. Di na tamis ng cream, tamis mo yapon ng cream. Ang kana di ay noodles, di ay, di ba di ay na kuan, na carbon ng noodles na. Ano? Magliisod ta pero usahay gid ay kay magkuan di ko ay kanalambi kay kaon mga macaroni or kaning spaghetti. Mag-spaghetti di ko ay. Makakaon siya guys og spaghetti. Pero kay nun nang nakugpaspas na giherbal, serpentina laga, serpentina kaya ang bikano. May koy painom ni dayon kay din check sugar dayon kay para layo ang kuan. Di mo taas ang sugar. Mo level ra dayon. Ano ba? Atiman dayon. Sel. Malibang na siya sa CR. Ito, miyaw-miyaw na. Muna nakanindot sa kong mga miming guys. Kaya sa CR na sila magpupo. Hilit na sila magpatakag pupo. Usay sa gawas. Kanda kong mga kuan, mga miming nga mga aspin, mga bisaya. Ito na sila sa gawas. Usahay mag kuan. Mga libang. Usay guys eh. Sa putong ko nga magkatawa ko guys eh. Magpasikat akong mga miming guys. Magpasikat sila. Kana bang maglagot na dyan ko anang RET guys. Kay Hugo be kay na. Magbitbit sila RET guys. Ang RET na silang baba din. Ibutang lang RET mo silang meow meow. Magpapansin. Uy, no, siya may kong tuti. Klaro mo kayo. Magpapansin guys. Yung pagkahuman guys. Pag mapansin sila guys. Muana din sila ang ilaga daw. Tanaw sila sa ilaga. Kaya nagbitbit lagi sila ilaga. Agay! Mabunalan ako guys. Kay di ko ganag ilaga guys. Kay ang ilaga hugaw kina. Mukuan-kuan na sa lalom sa kanal. Ug ahan dapit
kuan ilaga nya. Mana mabunalan. Abi nilag malipay ko mabunalan. Kaya di ko ganag R80 pero makakita ko R80 guys. Na may R80 dira sa mo sa mong kilid sa kuan guys o diya sa mo ang kaning kanal dira. Sa gawas na ba? Sa gawas na sa mong akong tagaan og pagkaon guys. Dili na ko hilabtan man. Gana ko pagkaon kay parera ba gyapon na nako na kinagali. Kanang magkuha kanang kaon bitaw guys kanang tinais sa isda guys. Ito ihatag na ko dito na kadumdum ko amin sila nagtago-tago guys no. Dito na ko ilabay ang kuan tinai para makakaon sila. Pero di gyud na sila kasulod diri guys kay daghan kayo kog mga kuan. Mga R80 maluoy ko guys may makakita ko sa mga R80 guys. O daghan ko R80 daghan kog mga miming. Usay guys makakita ko sa R80 guys kay maglantaw diri sa mga guys magpitok-pitok ang mata magkana ba mo sa salida bitaw mo. Mana di ko nga unya na kay na ako tinai dito ko ra ihatag diha. Makasabot man na sila sultian. Mo to pag human ako kuan na ibutang na ko dito sa ilang balay ang kanang kuan guys tinai. Tapuan din nila guys. Karon kay kuan man kaning manang ko panghugas. Diri sa tong lamisa. Ako na po ning kuan na ko ning lamisa kanang Rosel, o si Rosel. Ako ang trapuhan na po gitrapuhan na ko ni ganina din. Ako na pong trapuhag utro kay si Rosel nagtungtong-tungtong dire. Libang kaday nagpupo kaday mag-ilo taday. Kay usay ra ba kana yang pupo kanang gahi kay yang pupo bitaw pero ambot lang kakaron kay nakakaon ra ba nag-rice. Musangit sa iyang balhibo, dili magpagunting sa iyang balhibo, masuko siya. Sudlayan na po na aron kay para monindot na iyang kuan iyang lahibo. Kang kuan ni kang Rosel ni Tiger kay gutumo na unya ate sa tay pagkaon ni kuan kay unya pa ko mopalit og cat food kay mong limpyo pa ko. Naning init o og nang limpyo pa ko sa gawas karon maundangan gyapon na ko kay ning init ang panahon o. Ning init o. Init. Ang hirap po wala ko nakalimpyo og sugod. Mukarusel man to, man naman mukaon. Si Tiger nga isang kita siya sa pagkaon ni Rosel. Man naman og kaon. Uy, tungtong na balik. Tungtong na balik sa lamisa. Pangnaog na mo kay atoan yung kung ano ng lamisa to ang limpyuhan na. To gipon na daw kay mong pagkaon. Unya na pagkakaon. Unya na pagkakaon, unya na pud. Dali. Naog na. Agoy, Diyos ko Lord, forever na kay ka, oh. Bugat naman gani kay ka sa tanan. Inday, gawas mo niya ha, kay manglinis ko si mami ha. Mag-change ka tanan ang shape pag, cover sa ato ang component. Guys, i-change na to. Tuan ang rep, butangag cover. Kaya gilaban naman ako ang cover ana. So, nagbutang na po tag-cover. Unsa ganit kumukaon ko? 5, 10, 15 minutes. Hapit na. Hapit na kumukaon guys. Hapit na ang oras. Akong sudan to di guys is kuan itlog. Ilong ag itlog. O bulad. Ano na akong sudan today. Kuan na ako ning trapo guys, ikatulo na kay kaginang buntag pamata na ko nang trapo ko dire din. Kaganina na po pag magkaon ni banana nang rapo na po ko din. Karon na po nang rapo na po ko kay nanutong na po sila. Ya, unya na po trapo na po nako ni yag na ko kaon. Kaya man ako panarapo guys, makaon naman ko. Na. Isprayan ako og kuan kan fabric kay para humot din way langaw. Wa man di langaw dire usay lang na masalaag nga langaw kay kanang abre naman kanang among mga screen ba guys kay nangakuan na nanga-open na kay kani kong mga miming pang kuano nila oy. Ilahang pang
bangagan kay di sila mo lusot sa bintana. Kay kung sarado pala na tanan ang screen guys, sa gawas ra na sila magtambay, sa gawas ra na kuno sa tagapagkaon kay migom po sila kung mga dugi di mo sila hilabtan. Nya kay kuan nga wakwak naman ang mga screen. Unang manulod ang langaw say pero ang langaw mo sulod dire impas gyud kay di po ko ganhag langaw guys kay ang langaw sa kaasara na mo kuan padpad. Guys, mga unta guys, bulad. Napaganit yung ginisa nga ginamos guys. Ang bulad oh. Dagan gihurot man ako ang katong gigisa na ko nga ginamos guys kay ako man giinit-init. Nyara oh. Init-init ra na ako na. Para dili madaot. Na kay wala pa man ta ka merkado siguro sa focus sa ginamos o sa bulad o sa itlog. Na ay noodles nya ako yan man ko magluto og noodles dagan ako sudan na ako'y bulad na ako'y kaning ginamos na itlog dili na ko magkuan dili na ko kaning magluto og noodles kanina ako magsudanon di man ta arte kaon man tag basta kay di lang makahilo si banana pa. Goy, nalimot ko nang day rice bowl. O si banana pa, basta dili lang makahilo kaon ta. Ang bana kasi, ko na arot pagkaon. Makaon ko na guys, sa unsay kanon ana. Yan na, sana kay magpanit. Doy, kaya namin yan. Kay magpanit og egg. Diretso dire. Ano man mo ko ano sa itlog na. Wala nang yelo no. Pangtang. Panit ko sa egg. Si Inday, minaw lang. Pero mutindog na ron. Kaya nakadungog nga nagpanit kog egg. Ay na day. I know your ano day style. I know your style, Inday. I know your style. Nya. Mga na ta guys. Wait lang guys. For a while lang guys. Hoy. Hala. Tanawa ra gud ni bataan ni oh. Tataga nagkuan ba? Taka lang kag agihan na basa na diri oh. Paki ba, way paki. May gani, ako kalimpyo. Nakalimpyo ako, ako nalan ng tiil. Hoy! Hawa diha! Nanapog ka diha ha? Tanawa oh. Hoy! Hawa diha. Dili ka pwede anong bulad. Bataan eh. Guys, mga unta guys. Pamahaw na po guys. Kay alas 9:05 guys. Akong pamahaw. Guys, ang rilo. Asa to? Minggani karon guys. Kay mamahaw na ko guys. Sa una di jud ko mamahaw guys. Kay usaya ni huldi. Di na ko sudlan og rice ako ang tiyan. Nya kay si banana magsigig yaw-yaw. Ngita ra daw ko og problema. Inom pa na ako. Problema man ka nga ako man ko galingon. Ay nako. Lisod na kaayo mag-away tungod sa tuang kagahig ulo. Nya lahi ra ba na siya kay magtuman kus kung gusto magahig og ulo. Mukaon po na siya og daghan kaayong pan. Nya. Bawo yun siyang pan. Og baglongon mayon pa siya di ka mo tuo sa ko Ana dayon. Di away dayon.
Mm. Ini ay bilad ah. Parisan dulu namos. Mana kakaon dahil. Ara ah. Kung sudan pa to de ah. Di namos. Ang tutoy kita. Bulad. Egg. Egg. Ay paghagok-hagok de kay mana kagkaon day. Sayo kay mo na mahaw. Ako pamahaw. Hagok-hagok si Inday guys. Inom tadagan tubig kay pero sulat ng sudan. Mana kait. Si Inday guys oh. Mana kait. Tapa. Kapay nang lili sa bintana guys oh. Hello. Bulad na. Hi bots. Mana ka. Ayaw na pagsamok. Kaya kaon ko. Muna guys, ako guys, salagsara jud ko magbulad. Magkuag bulad kay kung magsigi ko bulad guys, manambo ko guys, kay grabe kay kumukaon kong bulad niya. Manakit ra ba din niya itong kilid na. Kaon na lang. Kinamusda yun. Na. Nagpatkuan ko kanina, napasalida ko. Ang mga true story ba nga mga horror guys. Akong gipalong kagablog man ko. Di pwede magkon kay copyright ta. Ngaon ta guys, pamahaw. Dino kay mo ang guys no, ang lugar. Ang nadungog nimo tingog sa ero. Tingog sa langgam sa manok mo ra. Wala gani kayo mo tulan. Ang isa yung suwang yung gipatong sa ungkwan. Nuno lagi. Itlog man yung gikuan guys, atangan guys itlog. Mana? Kaya man ang paborito yung itlog. Mana man mukaon day? Dagan kayo kung gihatag nila guys, wala hurot.
Anya dapat guys, manglimpyo pagod to sa kilid guys. Okay. Para maluag to dito, ang katong washing dito nga di na magamit. Mo anda pa man siya guys, mo kuan pa man siya pero mahadlo ko ba ako ang pugson og gamit. Makurintihan unya ta daghan na ba na kurintihan ana. Mo na mong buhaton para maluag dito. Ako atong kuanon kanang ibaligya na mo na imo agi di ari nga kana bitang mamalit og mga guba nga kuan. Yung junk shop ba? Na may suroy diri baligya na ko to. Para maluag dito magamit dito para ang uban nga kanang gipangkuan ako sa kwarto o gipangbitay na ko mabutang dito din. Kuanan og sin para di magtulo. Magamit ra. Mm. Ano kayong bulan? So kad gahapon pa may kuan aning bulan. Wa man nahurot. Pero si banana dili kay nako pakanon aning bulad kay allergic nito guys. Na, di ra ba na siya kay duay man pudi patilaw di. Tagaan gamay para di siya maibog. Kinahanglan wala na gining bulad dire. Kaya maibog man. Apa na bilin gamay bulad. Hmm. Busog na to guys. Mm. Mm. Kuan itlog. Mm. Itlog guys. Okay. Okay. Hmm. No more na. Mm. No more na. Ay kuan. Bulad na bilin gamay ato ang ano. Mm. Bulad man ni day, di man ka pwede ani day. Gitilok ang usa kay para unya sud-ano na to ng usa para iabot ni daddy di na siya kitag bulad. Akong bana guys mo tuon na siya baglungan galing naman luoy man ko. Ang tagaan gamay. Busog na ko. Nahurot na ko ang kuan guys. Kanon, magagandagahan ba ito? Pero okay ra na eh. No probs. Tungtong ko ano. Ano. Mga bukong. Ang katong adapted na nga iro dito oh. Itong sa gawas. Nakakaon na. Gabi arte kasi ya kay iyang sudan munggos wa din yung kaon guys akong giwangitan iluwa. Matong wala siya kakaon gabi kay lain sudan mo ora. Kay ganina ning kaon kay gidagan na kog tinapa. Mo to pating kaon sa igutom na po siguro.
Mm. Okay kayo. Okay pa sa alright. Basta magkaon tag bulad guys. Daghanon jud nato ng tubig. Mainom pa kog tubig unya kay para makakuan ra nato maihi yung sa kanya nagherbal pug ko. Inom kog bulak. After na ko mga isa ka oras aya na po ko niinom og biyabas. Lagi na kog vitamins sa limot kog inom sa isa ka vitamins. So man, wala no man na kog kaon. Man na kog kaon. So guys, diri ra tataman guys kay mag-continue ko sa kong trabaho, magbalik ra ko og vlog unya. So guys, salamat guys sa inyong suporta guys sa pag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa pag-follow o sa pag-share sa ko ang Facebook page, Facebook account, sa kong TikTok, og kiss mami. Sa ko ang So thank you so much guys sa inyong suporta guys sa tanan-tanan. O sa wala nag-support sa kuha, salamat sa inyong paglantaw sa kuha ang mga vlog, sa kuha ang mga sa padina. Thank you so much guys. So amping tang tanan, I love you all. God bless. Bye everyone. Unsa man inday.